Pasend po. Pasend naman po. Pasend, master. Huwag ninyong ipagdamot. Na ay nag-viral nga, rated SPG pang dagkura, bawal bata ha. Daghang nag-comment nga, please pasend i-PM ra. Sige na ba, sendin ako ha. Ayaw og lumluma, gusto lang ko makakita kung gaon sana siya. Artista man daw siya, nganong wa badlunga. Dako daw ang alhong na iya ang gipakita. Ako gahilom ra pero ang uban na kung kaila. I-share post bitaw nila, newsfeed na ko puno na. Uy undangin na, ayaw na og ipasa-pasa. Basin makita ni Lola, sensitive na rabana sila. Sendin ako ha, ayaw og lumluma. Gusto lang ko makakita kung gaon sana siya. Artista man daw siya, nganong wa badlunga. Dako daw ang alhong nga iya ang gipakita. Ako gahilom ra pero ang uban na kung kaila. I-share post bitaw nila, newsfeed na ko puno na. Uy undangin na, ayaw na og ipasa-pasa. Basin makita ni Lola, sensitive na rabana sila.